challenge ka rin. Indot niya ka haklap. Lab! Oh! Alay, sagot, Lab! Lab, nanasabi ba ko nakita, Lab? Challenge sa po nila to, Lab! Sama na. Oh, kita ka na! Challenge sa po na. Ito mo, ni mong ganahan? Uma na. No, Usa man ay kanang pa-utog man ay. Utog challenge. Ay, para sa grabe. Ali. Lalaki hatag ni mo day. Sabi? Kanang advance happy Valentine's or heart. Iputag ko rin sa imong heart ha. Sabot, nagka-ilaw ni Mani. Ay. Love. And you. Yeah! Basta dili na ka buhatag sa Valentine's ha. Kaya-advance ang buhatag ha. So, hindi mo hatag. Ako naman naghihatag kay burag para sa trial. Ano ba? Maayo kay, dili magkaon ni mga gunita si Kaon. Dali. Unsa may challenge ni mo day? Unsa may challenge ni mo? Murag nakapuntos ka ron, nakapuntos ka. Wala man Nakapoint kay ka. ka-tradition. Aw, dili. Kakuan man ka. Kakuan-kuanan man. Unsa man? Kita ka. Unsa man? Ay, patong. Haklap ba na? Balitok ko. Ay, get up challenge. Mara, get up challenge naman na. Sige, wata na ito na labahan na. Sige. Saan mo na siya? Aka Buko tumalikod. ka. Magtumbling ka? Oh. Ya, imong buhaton. Lato rin ka na ko. Ya? Sige. Sige. Nihinay lang po. Isa, hawa ka. Sama, okay. Hinahinay lang ba? Hinahinay lang. Mau ka ni Masay hawa. Ano ba? Sibog ka na ba? Sige. Sige. Harap Hawa ka? ka ka. Hawa ka. Gusto mo na yung patunga man eh. Wasa ba? Wasa. May malata rin. Hawa king. Ikaw ka king. Hawa ka din katabi. Dali ha. Okay. Balik to Fire. Okay. Ay, sa! Asa ba na mo? Uy, ilag ka! Okay na. Lain man yung challenge. Murag lain man eh. Padulong naman eh. Romance. Dili, ay! Abay niya sana. Apa yung usa may usana? Sumuna, unsa man yung obra nimo? Unsa ka? Unsa na? Challenge ka na eh! Unsa man yung sa helicopter? Plano? Dali. Di may lapo. Magtamtamling man to. Ay, sa! Dili, ay! Dili lang naman to dito. Okay, ana. Okay. Oh. May. Okay, 4, 3, 2, 1, action! Ay, sa! Unsa man yung challenge? Sige, challenge. Okay, lain mo yung challenge. Lain. Bali lagi ka. Sige pa. Dapat niya isa. Pagilok challenge mo tawag ani. Pagilok challenge tawag ani. Oh, grabe. Nakailagay ka na. Ina ni ko.